Straight to the point. Now, atong balikan mga higala. So, in the next 3 years, medyo doon na kalainan. Panindaan na to. Na kalainan kay si Marcos mga higala isip sitting president. Padong naman siya mga higala mo tiko mo. Saup. Padong naman saup. So, malagmit ang ubang mga congressmen ini o ubang mga senador, dili na basta-basta madiktahan. Mamutoy na ka, kuan unta, kung ilang gi-impeach si Sara sa first half, isog pa kayo, may kala, powerful pa kayo si Marcos. Kining second half na, medyo dili na inana sa ka-powerful, kay padong naman kahuman. Murabag ka na bang padong na mahuman imong termino, wa na. Parehago na pala. Butan ta, nako example. Kini si Gobernador Gwendolyn Garcia. Pildi naman. Unya, gobernador gyapon sa kutob sa June 30. Kanang gobernador ka kutob na June 30. Hasta ang empleyado sa City Hall pwede magpa suguon kang Gwen, mo na pwede man og magpa bungol-bungol lang kaday. Lahi ba og kana bang labi pag nakakuhag bag-o mandato, siyempre kurog tanan. Pero karon mingo man nga, okay lang ko ito. John 30 na balita kakutob. Yo padong na saop ba? Ha? Kinis BBM padong ni mga higala saop. Ang mga congressmen ay kay timan-an mo by 2028 nga election presidential na. Lahi ang presidential, lahi ang midterm. Problema man ginang midterm ay galag opposition ka bidan ako ang problema nimo ng midterm election indakin. Wa man kay mga kauban dito may midagan o presidente nga maoy imong masandigan. So unya unsa man nimo na ang mga gastuhanan ana tanan. Bisag ang gasto lang ta sa partido, sa kadako gasto guna lang mga watchers tandaan. Lisod-lisod man na. Pero kung inikabot ana mahigala by 2028. Kini mga congressmen ni sign mahigala batok ni Sara Duterte. Na timingan ani ron ang uban ani wa man ganahig panagan gud og congressman sa ilang mga distrito kay midterm lagi. Kanang midterm election problema man gyud ang dako. Gawas og kanang mga distrito gyud mga higala nga ikaw o dagan ka congressman. Kuan gyud ka kumbate gyud ka bahala nag wa kay partidong klaro diha nga kuan. Oh. So tanawa kining mga namirma mga kagalaan batok ni Sara Duterte. Si anak kadunay kontra nga ligon-ligon gyud si Janice Salimbangon. O tanawa. Pildes Janice. San Simura na ibag-orong congressman. Oh. Unya si San Simura may kala mo iyang gi kuan dito. Dito sa 4th district mo iyang gi bula og maayo dito mahigala nga tanawa hinpirma na sa impeachment ni Sara. Mo'y gisakyan ni San Simura day. Oh. Unya, inig-abot by 2028 ani, kining mao mga congressmen, mangita ni pamaagi unsay ilang sitwasyon gyud kay by 2028 election presidential na, ganahan ang mga tao aning managan o congressman gyud. Labi pa og mga linya sa Sara day. So naa kay kwartang kaugalingon, di la pod mo salig nga dito sa taas ra pod. Pero ang mga ligon ba nga mudagan nga dunay fight ka ba? Na makasarang ka plus na karon kana lagi dili na ma-impeach Sara. Pero ma-impeach nila, okay. Ang problema kung wa ba kay lain nga pwedeng field sa mga Duterte diha. Mo nay kuan ron. Tanawon na sumuna ngang careful ang mga congressmen ron o ang mga senators ni ining magpadong ang presidential election. Careful sila. Tanaw na gud ito ng panidan. Ibutang ta kini karon labi na si Pam balik 4 na mga gobernador. Sa Sugbo lang daan ha. Kining Sugbo lang daan may gana manikay-sikay ning ubang mga congressmen kini mga mayors. Unsa ilang pamaagi. Kay ibutang ta sa congressman lang daan kining diri sa 5th district. Kanang 5th district sa una mga Durano may nagkontrol anak diha. Karon ang nahabilin sa mga Durano Danao na lang. Ha? Ligon kay Doc Prasco diha. Bisag ni pirma ni sa impeachment mga higala. Kay tungod sa backup po sa Kapitolyo indekin. Mamana si Gwen din nag-back up sa Kapitolyo. Ang resources Kapitolyo maoy ibubo dito sa 5th district. Malkan siguro kinsay mo kontra dito.
Pero karon og si Pam balik 4 kamao siya mahigala ana. Nya mo pusdak siya mga kaayuhan dito sa 5th district labi na kana mga hospitals. Iyang ayuho na sa iyang gisaad. Tarungon niya na. Dito sa Camotes. Dunay tarong hospital. Dunay doktor. Dunay mga tambal. Mao man ni problema ron sa Kangguyen mga higala. Lahi ba ang mga hospital sa Davide o Kangguyen? Paragwa niya matagaig prioridad ang mga hospitals. Diyan mga doktor diri nga nagpost mga kagila ako ning hisgutan ning post sa doktor. Ato lang timing ta lang sa oras. Og makadeliver si Pam lang yun, ayuhon lang yun niya. Maglisod nagbalik si Gwen. Straight to the point. Kay ang margin nga gihatag mahigala ni Pam ngadtong Gwen layo kayo. Layo kayo. Nya labi pa linya sang Inday Sara by 2028. Nya si Gwen asa man sa linya sa ni BBM. Nya labig linya sa ni Martin. Kay si Martin mo ilang ipugos og dagan. Musamot mga higalag kalampaso gud. Ha? Ini po mga congressman, maningkamot po nga di mimulin niyang Martin, oy, Jesus, ginoo ko, kiss of death na. Lisod na. Basta, kini si Pam, balik 4 mo, deliver lang yun. Atong tanawon, mahigalang makadeliver siya, pero mo, bantayanan lagi ni. Kay si Pam, rabay nag-inusara, ang vice governor kontra partido, ang board members kontra partido. So pwede man nga ila ng maniobrahon niya nga unsay gusto ni Pam babagan nila. So dili maka-deliver. Kanya mo ipanabi sa mataw tawaway na himo ang gobernador. Ay nana. Pwede nan lang himoon. Pero magbantay ang media ana. Mo nang dakog role mahigalang media tan-awan ninyo. Kung naay mga plano si Pam balik 4 do na sa mga higalay mga proyekto, check and balance mo. Mo ni nakanindot kay sa una god si Gwen may gobernador ang tanan iya tanan magkasinabot silang tanan wa na gid ta mahibaw kung saan na ilang mga pamaagi day. Pero karon at least naa mo ron lahi og partido okay ra po na. At least do na mahigalay check and balance. Pero maniid mis media kung kanang pagbabag ninyo valid ba nga pagbabag okay. Pero kung babag nga politika ra gyud politika kay bawo sad may anak tan-aw. Labi na kung plano proyekto para sa mga pobre, mao gani ako simple naman akong kuan diri ba? Kana na ang kumpas diri. Simple lang ako mahigalang requirements diri. Dili sa ingon nga atos lang kuanon. Kami diri sa media mahigala labi na kami sa DYHP. Di na ko ingon nga kuan gyud ha. O DYHP lang. I can speak for and in behalf sa DYHP RMN Cebu. O sa IFM kami sa Buyki diri. Ang amo ana, bantayan mo na mo diha sa Kapitolyo, gikan sa gobernador, ngadto padong sa board members. Nagtarong ba mo sa inyong serbisyo? I-deliver ninyo ang inyong gisaad sa mga tao. Kung dunay pagbabag sa proyekto ni Pam balik 4 kay angayang babagan, okay. Kasabot man tamutan-aw na nga, angayang babagan to, okay ra to. Check and balance ba? Pero dunay plano para sa mga pobre. Unya magbabag-babag yun mo kay inyong gusto nga inyong sabotahe nga aron nga way nahimo si Pam, kamao masad nimo tan-aw diri sa DYHP. Amo sad mo diri nga roll colon kamong mga vice governor down to the board members. Unsa may rason ninyo nganong inyong mababagan labi na para sa ospital na. Simple lang ni ako ding pamaagi ni Store. Basta proyekto sa mga pobre ayaw babagi. Simple ra. Straight to the point. Mubabag ka gani. Kami amo pong i-report sa kanginan nga ni babag ka nga way hinungdan nga pagkababag, ha? Ala katawhan hukmin ninyo ni sunod. Kini mga tao ra ba mahigala bida, mantigo na gyung muhukom, ha? Mao gyud po itong buhaton, ha? Kato akong gitudlo ninyo nga mangupras tabi sa guwat tay kalubihan. By next election, kung kamao mga higala si Pam balik 4, o makamao siya, mo hinahinay na ang umang mga mayor sa niday, mo hinahinay man yun og panikay-sikay. Labi na, by 2028, lahi ang political climate by 2028. Lahi ang political climate by 2028. Ilang ipin down si Sara para hindi nakadagan Sara. Ang problema ron si Bato o si
Paulo Duterte or si Basti basig makakuha ba og simpatiya og ilang anaon si Sara or number 1 na bas Bongo in town? Ha? Straight to the point. Mas Bongo ra ba mahigala mura ra ba og anak-anak sa Duterte? Pwede diwa gid damhan istor no makaingon ka ba nga pida. Kay kasabay o Sara kana Sara gud unta mahigala. Presidente na ko ni dayon pa na 2022. Ang tanan nga alain unta niya tanan na ayang papa sa Malacañang tanan PDP laban siya kusog sa survey. Wa man niya kay iya man gipalabi ni BBM. So posible dili gyud para iya ang pagka-presidente. Pwede. Pero matay no di ka kahibaw dahil no nga dili gyud ay kang Sara para kang Bongo gyud ay. Ang tanan mga higala nga posibilidad na aman. So karon og by 2028 Sara Duterte linya si Pam bali 4 o kinsay mga diya sa congressman nga managan linya. Medyo kusog-kusog man na kay naamay presidente. Lahi man on midterm. Unya bida. Mao mo ginamit tabo or di impeach si Sara Bongo may mudagan diha. O di si Paulo Duterte or si Basti or di kanis Bongo. Medyo kusog yapon isto lahi ba gyud og way leader to sa taas. So ang mga congressmen nila sa ubos manikay-sikay gyud sila either mo balitok sila or makigbangga gyud head on. Karon kinis Doc Frasco pananglitan. Ang nakalig-on in Doc Frasco diri sa 5th district tungod sa Mihuras Kapitolyo nga gibubo dito sa 5th district. Kung kamao si Pambari 4 ana ug ang iyang circle akong panghinaot lang ha ngadto kang Pambari 4 manghigala karon gitagaan makagmandatos mga tao. Ayuhan na imong mandato. At serbisyo higtaro ang katawhan. Ha? Kanang sinsiro nga serbisyo ba? Unya, kana na ang imong team pod, ang imong transition team nga kanang makamao do nagi kasing-kasing sad for public service. Para nga makadeliver ka kay og ang imong mga tao diha gud pulos ang way clerics lisod sa kana. Subutangan nimo mga department heads nga maantigo gyud nga napoy kasing-kasing sa pagserbisyo. Once ma-deliver ni unya by next election day tanawa. Doc Frasco Indekin. Kontra si Isdurano may padaganon diha as congressman sa 5th district. Isdurano may padaganon kay tanawa na ha. Kung kining 5th district mga higala na Kanandanao ilaman na mo na may nahabili nila. Si Isdurano medyo doon na siya medyo ang iyang aura ba Indekin ba? Mas madawat sa mga tao ang aura ni Ace. So si Ace Durano Mudagan versus Doc Frasco sa 5th district. Back up by the Capitol kay si Pam naman mo inaa. O kamao sila mo diha. Unya si Doc Frasco linya ni Martin Romualdez. Unya si Pam bari 4 linya ni Sara asa si Ace linya ni Sara kanang linya ha. Medyo malanganin si Doc Frasco in 5th district day. Ha? Unya usa pa man dito sa Janis sa Limbangon, napildi na mga nito Janis sa Limbangon doon sa 4th district, daghang kwarta sa Limbangon na ug kwartahay lang pubida. Pero pildi. Gigamit isang simula dito kay tayo pirma na sa impeachment. Kay katugong mga congressmen kung dunay nakadagan nga lig-on sad nga neck and neck ang fight, ang uban ko duwa mangoy kay ganahin nanagan kay midterm lagi. Nyawa po sila magdahom nga mahitabo tong Duterte nga doon na impeachment, gidas Duterte sa dahig. But next, by 2028, lahi ning political climate, atong tiwasog hisgot tumalabang sa pipila ka pahinomdom.